Happy Valentine's. Valentine's gali, Valentine's. Dili man is kay wala naman hungaw. Usa ika happy Happy Valentine's. Times. Iso tarong nga ba Times. tarong nga. Happy Valentine's. Happy Valentine's lang good. Tarong nga dito pagtanaw sige. 1 2 3 go. Guys, hello. Sige, 1 2 3 go. Happy Valentine's Day. Sama na. Katong guys, aman tong guys. Ah, Hello guys. Ito. Guys. Unsa man pag-ingon? Abla. Ha, gina. Gina. Happy sige na. Happy Valentine's. Happy Valentine's Day. Unto. Ay. Ayaw sa nakula. Gi mo man suka. Uy, taklob. Nagpatina kag buhok? No, ako man nantang ipa. Ako man na kay nagpagwagwapa. Ipa-brush up ko man untad. Ako Mura man man bayan. Mura man gadulo ko dai mong tatay diyan aman mo sa sala katulog. Ipa-brush up ko man unta ni. Pero Dili wala unta ka nagpatina na kay delikado mabirahan sa kang tatay ani. ya, sila. Bira man ka permanente. Ito, happy Valentine's Day sa tanan, sa mga naiuyab, sa mga couple dira, sa mga asawa, and of course sa mga uga. Happy Valentine's sa inyong tanan, guys. Thank you so much. Actually, we received a gift from a good friend of ours, from all the way from Germany. Ma'am R lang. Ang code name niya. Thank you kayo. Thank you. Pero actually dili niya sa kuha. Thank you. Dili niya kuha. Ako gyud. Kani kang nanay, to nanay Guyang. Oh. Happy Valentine's. Ah, Of mga course, pangag gid akong ang ngipon ani. aqua, guys. Oh, manubo gid akong ngipon Aqua. ani. Ako na yung oh, bahalag uga basta kay nay chocolate. Kanang mga love life dira, namoy chocolate. Nakatry mo ane. Gipaibog. Aside sa chocolate oh. Uga. Gipaibog. Uga nay bilis. Uga pa na ha bilis. Ay. Kada rin. Oh, ay nagim na naya di atuwa. Pa. Original. Ay napais na kasulat. Uga lagi ni walay love life pero nay nagmahal. Walay love life pero daga nagmahal. Happy Valentine's. Kuboy Bulke, thank you for the smile you give into our hearts. Have a blessed and beautiful Sunday with love, ate. Ayan. Thank you so much, ma'am. Ate, ma'am/ate. Nagadagan na niyang good name niya. Thank you so much all the way from Germany. Thank you. Wala, may love life. Uga na kong uga, pero nay naghatag, nay nagpalangga sa mua. Oh. And this one is for Anay Gaga. Pang Risang Ilaw, katong famous kayo nga akong kwan. Katong love team na ako sa Artistang Ilaw, katong pamukod sa kuwa, kay nalumay ni Bulkit. Para ni sa iya. Si Kamundong. Ha? Si Kamundong. Oo, si Kamundong. Para ni kang Kamundong. So, for sure, first time niya ni makareceive og kinani nga bouquet of chocolate. So, ako siya nga i-surprise. Kaya yaw nagkagimuha diyan ay mapakunay mo sa video. Ha? Wala man. Ay ana. Ako bang pangag. Ikaw sige kag babandlong na iba. Tarong nga ra para na sa Valentine's. Kaya happy Valentine's. Happy Valentine's sunggod. Oh, Ako na sa English ba? English at mas mula. Happy Valentine's sa banda ito. Happy Valentine's to all. Ana, sige na. Happy Valentine's to all. Huy! Nangalungat kay mo ito sa mong baba. Ano ginana tug sa mo imong ulan? Ay pangag ginawog nangalungat ka. Sige happy Valentine's. Sige na, happy Valentine's English. Happy Valentine's to all followers. Oh, And- thank you. And Ma'am Art, thank you kayo. Ana. Happy Valentine's I'm to qualified to. Thank you. Ang taon man. Happy Valentine's. Thank you. Happy Valentine's, thank you. Kita amo na iyato data na ako kung kaya ba yung sa iyang reaction ni Itabang. Thank you kayo, kung unsay reaction ni Auntie Gaga kung kanang ako sa Tagano ginani. Katag di. Nanang imo lang gilarot ako man na. Katag isa lang. Iya. Isa pa last. Ina imo man lagi mapulog ya kang gaga. Dili man ako man ni, wala ako ang. Eh, nami ako karon na. O ibang nilabot ani ba? Pabaylo ta. Bahalag uga basta kay nay nagpalangga. Tara ako ni hatod nay. Yato na dito kamuliling. Patina. Thank you kay ma'am. Patina na ka. Uy, loy kayo. Ana si mong bukbik. Kanang murag baong ngitin na ka. Murag takong suka lang. Ana ba? Ana ini mong buk ba? Baby, takong suka. Oh! Ipakita ang likod. Ayaw. Ang likod bang likod. Ipabutangan galing. Sa ni sibin. Murag itigbas. Ipabutangan gininoy na Christmas.
Hala. Huwag marisin, ay. Naman lang Di yun. man ni maon, ya 500 may pangayo, ginani na lang nako. Hindi man ako 350 raman, kay 500 kong pawid. Wala na lang ako pawid. Yati, ulay kwarta nga, kanina lang sin, uy. Bala, tampungan lang idya. Ganun ganyan naman may pati sa inyo, tigbas-tigbas. Wala man ko kakita, di makita ko yun. Ay, para mo na nga style tigbas-tigbas sumurag. So moro lugar na ang abot sa 350. Moro lugar na ang abot sa 350 na. Ipakita ba? Oh? Wow! Di mo na, nagagtingkoy-tingkoy na. Kuya, ano yung 500 may pangayo, kakanat na lang, uy. Kanina sinanay ko daw kay 500. Valentine's ko daw kay nagpaisab siyang buhok, murag delikado Ala, ng man, style plano ba? nanagay ko yung mami. Nanagay ko yung Ah. mami yung Germany. Mami man ako na Germany. Nganong gabami makasaya mas tigula man Sige kaniya. lang. Mami man ako nga mami. Wala yun, to ka mami Oh, sa may Jen. line. Yay! Nay mami para mas tigulang man yun sa amin. Bali man ako. May imong siya. Sige ano murag si Juni, murag si Junisha ano eh. Unsa sa? Nakoy mani. Mani, sige. Ano si Junis? Ang akong anak. Mani. Naulan. Ang imong gawat ay mani. Naulan na to. Nagkanadali. Naulan Ay, isa sa. Tidididing, tidididing. Sayaw, darling. Sayaw, Junis. Ya, sayaw, Junis. Ya, sayaw, Junis. Ya, sayaw, Junis. Ya, sayaw, Junis. Sige ba na eh? Sige, Oh, bakit 1, 2, sige, 1, 2, 3, go. Sayaw, guyang, sayaw, guyang, sayaw, guyang, sayaw. Ikimbot mo, ikimbot mo. Binuwakan nila. Silulog na nga sa dyan. Anyway, thank you so much, Mama R. All the best para sa mong pamilya and keep safe always. Ako tanay niya to, anti gaga, ano po lima, surprise yun siya. Thank you. Wala na imunalin. Ano na, kimukuhan pa may minay. Bahin. Okay guys, maagdo na ko kailang balay ni Auntie Gaga, Enopoli. Auntie Gaga na ang tawag sa iya, pero sa salida, Nanay Gaga, Lula Gaga. Muna siya katong famous kayo nga. Katong, super ganyan gali. Kamundong. Kamondong, kamondong. Katong Lula bitaw nga bataga lagi inom, siya na lumay. So karon, all the way from Germany, ato siyang surprise and hopefully makita ka niya. Og murag nakita na siguro ta niya kay nanili ang mga anak. Amot lang, pero I believe nga this is the first time na makareceive siya ng mga bouquet of chocolates. Nana lang. Yun, nagbantay siya. Kabantay siya. Wala. Happy Valentine! Laka! Happy Ana! Valentine! Ana, salamat! Bigan kang Ma'am R all the way from Germany. Yeah, Para sa sige, mga tagaan. bouquet of chocolates and flowers diya. Ana ka, salamat kaya ning gihatag ni mo, ma'am. Kanya si... Ma'am Ar. Kaya si gihatag ni Burkit. Sana all! Wala sila ka. Jeng, naka-experience ka. Yang anak ko, yang anak. Karon pagi ko nakadawat ko kanang kon sa Valentine. So, first time ni mo kasi banito yung nanin. Oh, karon pagi ko nakadawat ko. Ani ba nga Mo nalipay na kuno kayo siya sa matong imong trabaho sa imong kabibos palida mo nang itagan siya. Gikan ni sa from Germany si Ma'am R. R lang tong tawag niya. salamat kay Ma'am Ar. Manang mo gilak, tayo gilak-gilak. Nga, nakadawat ki karon pa ko. Karito mong gusto nga si Burkit din. Karon pa ako nadawat ni. Ayaw gilak-gilak lagi. Ayaw gilak lagi. Basta ako po, thank you so much, Omar, and of course, basta first time ni Maniniting, first time. Oh, ay, pag-hilak-hilak. Kanin pa mong gunik. Hilak ba? Mura magyaway. Nga gitagaan ko ani ba? Salamat kayo. Sa naghatagan ni Ma'am Ar. Kurok-kurok. Ina, thank you. Thank you, Ma'am Ar. German. In German. In German. Frank.
Kanang, unsa man pag German na thank you, Mama. Armstrong. Ano siya? Atikon raton siya. Murag pares man tingog ana. Armstrong. Ikaw daw, te. Arjang. May mga Z. Basta na yung mga Z. Sana ka, oy! Sana all night flowers! Nawa ko Thank you, kuya! Bible cake! Sa bakong gilong abdi. Oh, naglungag siya. Uy, ganahan siya. Is ba yan? Uy, in fairness, si Ma'am Ar, ganahan si Ma'am Ar ani. Si Ma'am Ar, ganahan si Ma'am Ar Uginani. For sure kay. Nagdala si Ma'am Ar kay medyo na siya kaya, pero dili siya medyo na siya kaya, pero actually, wala niya nanintiti ang kanang mga kinabuhi nga kanang normal na bitaw. Gapangita kay ng saging o kanang gapangita na siya mga saging, mga ginamos. Ma'am Ar. Muna mong kinaon. Sige, sabi sige. Naglungag mo na kasi ay ako kapon. Sa to. Oy, kuti kay ang kamot ang anak ko. Yang anak ko. Mawala na po na, mawala din. Ang ilo magaling lahat dia. Oh, ni. Bilang thank you so much, Ma'am R. Masalamat Andre. Thank you so much, Ma'am R, all the way from Germany para sa akin. Thank you so much. Thank you so much. Ay, di pa. Yes, Parehas kang nanay, nanay. Parehas kang nanay, English. English. Nagpa-thank you siya nga nag-English. Thank you so much. Sige, thank you so much. 1, 2, 3, kang Ma'am R. Sayang yatag. Padayon yung English. Okay, 1, 2, 3, go. Thank you so much sa English. So na di. Thank you so much. Sa English, ling. Thank you so much. Thank you so much. Yatag ba? Kanang sa English kanito. Okay. Uy, sa English agyatag. Hatag. Unsa daw ni? Okay. Turunga. Sama na. Sagip. Sige, otro. Thank you so much for giving me. Palay ko na doon. Gigi, otro. Thank you so much Thank for you very giving much me for flowers, giving- chocolate, balloon, flowers. Gifts Happy New Year. for my Valentine's. Abi na gusto kang Happy New Year. Happy Valentine's to all, alam mo. Ma'am Ann Happy Valentine's in sa... Germany. Tayo sa Pauto na mite. Salamat kayo, ma'am. Tiya gusto ko tiya. Uy, sing ako man sing. Ayun ako, sing. Ako na. Ako inoon. Ako. Uy, yata ka ako. Uy, yata ka na ni mama. Ako ni uy. Uy, tangino pinanganak ka niyo. Pero bang ka ako ni yata mo ka ako ni. Pero ko ani nagdawat.